So kini siya lain ang naghatag. Ano naghatag? O yan kini po lain ang naghatag. Ano nagbababa? Lain ang naghatag. Oh. So ganahan ko ani kay daghang manghatag. Sige. Sa kami sa simbahan at chapel. Sa kami sa chapel. Sila kaligtagdan akong sa bayan. Bagos, pang. Itrangkahan ang mga puntahan, apan ni kong hatito, tumibanog sa pangiwala nila, mainyon sa ang kalinaw, iya mingon siya kang tumas. Tanawa ang akong kamot kung ikapatid. Ikapausap ang sama sa akong pilit. Ayaw na pagsuhalo. Si Tomas mingon sa niya. Ginoo ko o Diyos ko. Iya mingon si Jesus Elia. Mito ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mulahan ka tumuto bisan wala makakita kanako. Ugdanghan pang mga minako. Nagibuhat ni So sinaksihan sayang mga pinun-an nga wala may sulat kining masaruna. Apan bisulat kini aron ka umupo uwat ni So ang Mesaya ang anak sa Diyos. Kung pinagi sa mga pagtuo makarakon sa mong kinabuhi kita sa iyang ngalan. Mga igso ng Ebanghelyo sa atong Ginoo. Para yung mga likod. Brad Jumar. Sandili yun. Kini siya murag kamuting kahoy, pero giwalang kahoy. Murag ang kamuti. Pero kami ni siya. O kami. Ya, anda. Salamat. Mana?